Hello guys, part 2 na ni guys. Please subscribe my YouTube channel and comment and share. Please share this video. Maraming salamat. Bata na ni guys. Bata na mong baby guys. Pero kamay. Hi guys. Dodo. Hi guys. Bata na ni guys. Kahit yan sa kinahawak ko. Makalihok ka pero... Okay ko nito sa akong laboratory primero. Yeah. Sa laboratory di ko usap sa akong igsoon kay Yeah. susuwa man gihapon dito kay kon UTI naman gihapon. Kay baby. Tanaw yun siya. Sige sa tanaw. Baby. Yay baby. Baby. Pagluwas sa laboratory ko ang UTI daw na ako niya. Arthritis daw. Arthritis. Oh, taga ako pulo ka. Isa di ka mo inom ha. Di mo suod. Sige naman gyapon suod. Oy. Yeah. Nahulog na lang sa pulo ka bang 35 isa. Iya kay panuhot man na. Mao ganin mo. Arthritis lagi daw. Gagahe mo kayo ng panuhot. Ang ginawa ko. Bahala. Pahilot na lang ko. Anis digos pati. Bahala. Isa sige kantos no? Bukob Bukob yan ang tulog. Muna nga. Mabilag dito akong bana. Kaya akong matyang hapu-hapa lagi akong hawa. Kapu-hapa. Pangito sa pangito. Pahilot na dito ba? Kung pabiya ko dirigod. Siya. Papi din, papi. Kasi may nag-drive itong van. Asa man. Ano man lagi sa iyong Facebook na van? Kana. Amo mo. Kuhan ka ng. Amo nang. Baligyan na mo pag-stroke niya. Kasi may nakapalit. Ako po mangkon ra po. Pilang po. Ay, paulian na mo. 1.5 naman na mong palit yan sa inawayan. Diyan na minivan. Dili na ko anak ka na. Multicam. Multicam transformer. Kaya di Multicam. kaya nakabuhat anak. Kuan. 15 diya sa inawayan sa una. Kanang Barato pa to. 2019. Yan na-stroke siya 21 diya. 145. Oh. Permiro 15 down kay i-process sa papilis, di man pagawa kung may papilis. Oh. Pili ka dito mga makina. Dili rin makina. Oh, pili. Kung dito kung bana no. Dito makina tanan. Heavy equipment dito. Tanan atong sakyanan. Bakho drive. Kuan dito. Operator. Breeder tanan. Ito niya. Pili makina. Pili ko tanan. Pili ko nimo tanan. Ayan. Mga bangko. Mga tanan yun. Mga pili ko nimo. Chassis. Mga Wapo pa ba? oh, ganang libon pa ba? Nya, lugay ito na human kay di man pagawa sa Pakistani kundi mahuman. Nigawas yun to pag bagong linog, ay kapag permirong linog. Dugay kayo. Magpila makabuan. Duha. Wala po kaabot, nakapilita man ito. Isa kabuan kapin. Oo, Gawas na. gawa na, di ba padala sa Pakistani o di mo man ang retro. Nya, ang balance 130. Pero kami na, sticker ato. Ginamit tayo mga sticker. Oo. Ulian ako sa kong pamangkong na. Ito Singapore. Atat, ano to siya ha? Saan na? Ang tutaro na ang gyapon. Dato na no, 1.5. Ato na lang. Kaya gana ka ng display. Mahal na. Yung mga pila na. 295. Cash. Cash. Na mahal na. Para na dito. 190. 190 to 20. Ito. Oh, ikaw pabuhat. Ikaw magpili color. Di na yung magpalit. Tigos ra. Ano
Hindi na din. First owner yung ka? Oh. Ay, naghan naman din eh. Gay. Kuan nang kuan ba? Ang credit bang. Ang ikaon si libre. Ikaon si ba sa ma-perfect gid. Ikaon si wala na pulo ra gid bayaran. Bila na ta upat na no? Pulo lang ang bayaran. 12 months. 11 ra. 11 lang kabayad. Ang ika-12 ilahan na daw. Kung perfect, ipa-perfect gid daw. Ribit sa to, ribit. Ang credit ba? Cellphone. Something man dahil dito. Okay. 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 Something nangyari na pito mo. Gani. Subay na, subay. Ha? Subay. Okay. Okay. Agay. Okay. Okay. Kita lagi. Ang tagamay, batang-batang. Okay. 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 Katulog na karon. Ngayon taon, hindi mo tabanging taon, eh. Kung nag-pass ka ba, wapa ka maabot. Wala pa dyan kumabot. Dugay pa yung pass, no? Dugay tayo, masiguno-uno. Torno pa, no? Tuno pa dyan dito. Dugay tayo sa ikulan. Tikulan. Oh, labi buntag. Okay. Pero malarga mong na sila. Larga sila. Kaya ang magsunod ay, Libre po kapit-kapit mo. rumapit, no? Ako na, ibawalan. Dugay na ba kayo magawa sa Bilikito ng Davao, tuto na damata agad na damagan hapon sa Boulevard. Ade, Bata, sitian niya. magkano? Bas, okay. Bas? Oh, pedestrian pa dyan. Dami sa Facebook. Na ano? Ade ay ma. Oh, una na ang mga dagko. Nya. Katuday siya ulahi sa mga dagko. Wa nakita sa driver. Hinay na kung padagan sa driver. Nya. Ligsan jud eh. Mas magan jud. Unsa pong inahan mo po ako gidal Yan eh. Ana, yun itong inahan kay nganong isunod ba itong bata? Kita ba kay CCTV no? Pero naghunong ang mga nanagan. Ha? Naghunong. Nagunong yan, nilarga na hinahinay ang bus kay wala makita itong bata kay gamay rabi ang bata no? Ang dagko daw to ana. Abi ko na ilain agay. Nya. Tapos na ang bata. Yan kairon Patay. Patay oy. Mucha nga bas. Gamay ba mga bata mga sitian mo? Mga 7 anyos gani. Kumay di kayo? Babae. Alagyan ako taga Central. Ako taga Central uniform. Kuya, ano mga tanda ko anak parang sige ko dito Nya, ako ato kaso, pedestrian pa dyan. Sa tanan bangga, ang grabe yun ng pedestrian. Ay, digos dayo. Hadlok ay mutabok. Dili, bisang pag mali sila. Pag mabagaan ka, di na mauli. Hindi na mo ulit. Di na mauli. Ay, bisang pag mali nila, no? Yeah, mauli dahil na naigo yung Lingkod tiil. ha, lingkod lang. Wala na, naigo ng tiil. Lingkod. Tilang na. May tira. Kung tanong na ito, tiil lang, no? Yeah, mauli. Tira gani no. Yeah, ngayon ka nga nakasuhan, na preso. Yung sa, manin mo na na preso yung tiil. Yung gawas ang yapon ng tao. Gawas ng mangyapon.
Ito ganina banggaan des bigos, magtiayon. Kasus gamay ma. Batay. Di pa. Ha? Bundak. Na magaya ron. Nabanggaan po. Nagmotor dia. Wadi ko mo polis pa ang matay. Nauwi? Instead ang misis, namatay sila. Ang motor? Nagmotor sila, gibanggaan sila ko. Ano man to? Hubog. Hubog. Bubog ang driver. Ayun Baga? daw. Iya, kagawas dahil. Kagawas dahil sa prisuhan. Kaya kung din mo amahan. Wala rin si Mana, nakagawas na. Ay, ginoo, bayran to. Mayroon na ko. Ayaw, mabuak! Adi, nakalingkod. Nakasa din inaanan na. Pag nilakaw. Hapon to sila balik. Ano? So, Dati paniod to man di. Hapon dyan. Upan ka kasi direk. muling bata. Umuban, di malingaw. Muling bata. Bira? Bira. Parte daw nila. Unsa man ng bata, ano? Ihatag ka nanay. Di uban ka nanay? Ito po, may party, madalag bata eh. May magpuyo. Bantay yun. Unsa man? Katulong biyak ka. Laag. Naman. Katulog, nakalibang na. Asa pa may gipangita? Laag. Duka na ba ko na? Lugo na bigay ko si direk. Ate. Ayaw ko anak, oy, nga sab. Ay, hawod mo po kayo magbuba. Ayaw. Hindi ko. Ayan, ano. Relax lang ka tayo, relax. Relax. Sakit hindi ako pili daw eh. Siguro na. Ibalin ang panahon. Hey. Maraming tao na magkiro ano? Hindi butat. Maraming tao. Ah, May marites dito. hindi nyo na makuanan. Dili mo. Hindi mo na bulikayan. Di mawala. Ayaw, saan? Nagsayo pa ba no? Hindi man ang tao dito sa agul man. Pero busy mo siguro mo tao dito. Busy tao eh. Gabi busy ang tao. Naroon, matulog mga tao.
Makan ko alas 11 kaya ang isdaan. Ah, Di mo matulog mo dito mga gabi eh. Ganang mga taga-isdaan, karnihan. di matog. Ulayan asa na matulog. Huwag mo na tinghalin gabi eh. Pag-adlaw, tog. Tulog adlaw. Arong tulog na. Hindi mo na kay grad eh. Agay, agay, agay. Kita-kita agay. Amo, kita mga agay. Bilis kita lagi. Kita ayun. Ay. Agay. Agay. Ni nayan agay. Balik, balik. Ayo, irog lang. Di pa irog. Up, ya. Agay. Agay. Ama, berarti lagi po kita. Uy. Hana nung pamatay. Pas mong lawas. May masak. Ayo, say, mo naman nagigubang say lang. Agay. Naman. Agay. Agay. Mamang. Yes, mamang. Ayo, agay. Agay, nakita ayo ba? Kita saka. Ah, ano man? Hindi kita na. Nalita ko pa doon ba? Khusus naman. Up, ya. Hindi ko hawak rin sakit. Ah, Pag hindi ko hawak rin akong sakit. deh. Oke, kalaban sa pangkiroon? Wala on. Ha? Wala. Ah, Ha? may nasukong mo. Ano man? Ingit ako? Tambok. Ha? Tambok. Yung babae. Siutan ko? Sama ko niya. Nakuhan lang kasi mo. Niya. Kasi may nakuhan mo diya. Wala katungan ko sa kuan. Biklan mo, nabikil mo gamay. Tampak. Ano man? Masangin magkitiyaw nga. Kuan. Ano mo ito kung bana? Siya pa'y gitabangan. Sugro ba kasi nanodlo ni mo? Siya pa'y gitabangan sa kumbana nga. Ang iyang bag Bagura na eh? Ha? Bagura? Dugay-dugay na eh. Mga 2018 mo buto. Nya. Inan siya ka na kumbana sa bangon. Ano, siya pa'y sumbong nga.
Yung bagidagan o bata. Tabag bukod akong bana. Hala kami ano yung kasanila na kami buhat ng bag. Kaya mo kauban, ana. Hindi po, bata man to. Kuhaan dito siya lamisa ang bag. Yeah. Kunya karon isumbong siya namo sa yaya akong bag. Iko sa bata. Kita bata. Gawangan mo sa kong bana o pangita mo to. Kami malo yung kasanila. Sabihin na, nainom mo. Nagadihan na to. Oo. Kami kasanila. Kuha daw mi. Silingan niyo. Dia pulis. Dia pulis kanang kay ko na gid na ambag sa mga ko na mo balay ko na mo tindahan gamay gang tindahan no. Na pud mi sling bag. Busa mo na kung sling bag pero niya. Kon to kay gahidol kay mi guling no, gahidol guling kanan ba. Ayaw. Ina daw sir, mao ba na yang bag. Ilagan dito kwarta kay ni tayo tanan di ba po sino pa sunod di naman balay ka dito lagi daw Yeah. wala na ko ang pulis Dito yung give mama. Give mama. yun sa mga na gidawta Naman. yun sarap ko niya Wala, sukulang. yamigi ipakuan daw niya idiya daw mi nanong dagan ni sakyanan ang pangita daw uling ra niya kuan pagbubuk mo kita ito naliduha pa kay among pulihan eh biyahe ulo ang kita idiya daw mi niya ino po sa itong daan nga terus nung naaro na ha kada biyahe uling na pilay ginansya kadong biyahe ya wa mi gibuhi ginan sa atong sa gitna halimi ba nga dito sa barko so ano lang kuno pila ka bukarga Negosyante po na siya? ha Negosyante? may tindahan ra nga gulayan ra gon Ikaw magaya siya kanang baon. baon mo lang kaya daw may isang ngalan na Wala ba kanang sige sige paniid sa kilingan. ipanigid Sige paniid sa silingan. Dili ning kamot. maning kamot ina na itong kapad po na hindi isa nga kung ano gudo ka ng sumali lang gud ng ilang sakyanan no permintin puno o uling butang rin nagtagsagato sa ginansya anak Oh, di isa ka tuig. sa katuig Di nakuha. hindi rin ako ba sakit mo Sige lang. ha? Nakuha na. Bumububo ko Ay. Ano na ito lang. Ay. Ito lang. Wala na, makuha na. Inom na daghang tubig ha. tanya kong tubig Dito na sa isa. Kalugar ka sa semana. Kung kalugar lang ba? Adi na ka kalugar ko, maayo naman. balik ko sa waman suga ay nang kuang kay ano ba ba kanang singalan ay Ayaw lagi na ihatag na sa Ginoo. pati na kung ako sa Ginoo taon ay lagay ko pa maagi at ako padulungan ni Pa dito pala ko yung bana. makalapaw baya Ano mo lagi na pa Osbe? wako na ko dala din magdala din ni sakyanan Tumaos ba ito para mabib? Makiat Baka ba? mo banggaan mo ang dugan. Ang dugan ba? Taka bangga. Papi dito, papi. Mapi naman na papi. Si Papi. Yung tawag ka ba namin? Papi? Si papi. Si papi. Bangon ta, bangon. Ganito na makita niya yung YouTube.
Ganito yan, ganito yun. Didong. Ayaw, pagpasa karon. Dong. Ya karon ako, manisa ta maligo, ha? Pag didong. Inuang nasa Meron ka, meron ka. Lisod man. Makahanap. Yan, Yan lang. matalikod to. Yan lang rin ang ganito, yan lang ganito. Grabe mo ko panotin mo. Antay! Ano kami mga earphone, ay? Sungot o ka. Ha? Sungot o ka. Ini mo ka isa ni nalutan ni. Makatulog na ko ani. Tulong na. Iyong lang. Ah. Kan Oh. dili nang ngut-ngut ba? Ayaw lagi na ko lang gusto mo. Ampo kay ni ko sa Ginoo. No? Asmado mo kay ka. Connection dili oh. Pogi na mo kaya rin magkakorta. Gay! Ay, minuang na. Report. Hilot ka ni, kung ano ni. Yan ha, diyan ni. Nitago ang ngut-ngut. Kana oh. Bumulong ka, oy! Saan mo bataan? Kat-kat na may huga. Namungkag na po ka. Dili mong gagon. Ha? Bulog ka! Tanaw na po ka. Sige ata yun ay nanang idara dahil. Apa kaya po? Wala kay ito akong bana, minya man tudaan. Ah. Nadagan to ako. Mabe, tikma. Kami wami na kaan ko katulog at magkapit. Kama ko pamangkon pa eskwela na ko taon na. Asa naman ron? Uban na abroad, uban na trabaho sa korte. Ayaw, na kaya ka. Hindi po ta maula po ta mangayo ay mantag watay kwarta kay Ikaw man itabang sa una. Dili mo tabang man ug mangayo ka, ya maula man ka mangayo no. Makalimot ako sa'yo, no? Dili mo matabang man kung makumukha malipay mo kuan man. Maulaw ka mangayo pero gato bitaw mo. Maula po kamay, kaya naman tayo kwarta po Oh, na. maulaw ta oy, kay wa pa man ta nakimay. Manang di pa man nakatrabaho pa man ta. Maulaw ta mangayo Ah. Maulaw jud ka mangayo. Ano ba isa ka short? Isa ka short ba? Ang short isa ka. Ano sa'yo na mapanikma, oy? Maulaw ka mangayo. Pero mga emergency mo Pagdalo sa unang na ako ah. Ano naman? May pip lang. Ayaw, isulog Hindi mo naman, ka. mamain na ka. Jesus name, ayun Salamat na. kayo. Just sa gimpansya, kay panot. Thank you for watching guys. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.